Sino tinakastong dinataglaman kami? Nabartak manan ni Aryaw, nakaigamanan iti binalsig di ta kalsadan. Sumbro manayin tayo ta kalogoran tayo. Kaslag bagtik no nabartak. Ay, naisos, Ay. inyidanan di ta kalsada. Sapa ijet nga mo tinagidaan Ay, na. ay maturog manin di ta. Isuman ti ilislisyan dagiti lugan alumabasan. Uwan nga rod di lagnaknak mo day ta alakay. Inlaklakay na, ti kinartak na. Un nga ron. Isun samit anatay adagos di asawa na. Ta natay iti konsumisyon. Kasta mo ti bagbagada. Ay, inal daw ngamin may stress. Dandani pa'y nga rod nagbagtit di asawa na idi. Gapoy tinakaro nga stress. Ura sino mo't siguro nga asawa. No kas kani aryong ti asawa na. Ay, talaga amatay iti konsumisyon. Aga sembet tatunggal mabartek agwala. Agbirok iti gulaw. Agriyaw-riyaw. Ako namlansan amatay. Wan nga rod ay naimbaglakit din at nakatumpungak itinasingpot nga asawa. Ay, agyaman aken kasibyo ngamin nasingpot ka nga asawa. Nagagat ka pa'y. Awan pa'y Apolos Tibisyom. Perfect husband ka talaga. Si kaki di mo bakit. Pasablugan na manen na kudak. Ay, saan man? Agpay so ti ibagbagak. Iso nga agpatpatayak unay kan ka. Nga may nakasingsingput ka nga asawa kan amati ka kay so na nga anak ta. I love you. I love you to. Bakit? O ala, sumer ka bilay. Pasensya ka na, nakawarwara dito balay. Awan problema iti dayta. Sa anak mo't ana arte, dado. Anamot kayang bisitan nada. Kuntatan, ni biday. Ni biday kayang nada. Kung nakalaro asinam, nakmot mabigbigay. Sige. Panawang kayo. Try naman parawaran na kita yakin lalay. Lumat lalay. Ala, nabartek manan ni tatang mo, dado. Bay ni tatang ko. Di mo ikan kano. Kasta na raytan. Saan nga balbaliw. Kasano ngay? Agpudno ta ka din kadananang ken tatang ko. Amon ni tatang mo ti may papan ka data. Ang dagiti dadakil ko. Di da paylaan mo. Madanagalak namin biday. Amang pagkasarinda ta adagos na maamuanda ang nagkinaawatan ta. Katjak pa'y nakasagana. Kaya't ko asawan, awan pa'y urnong ko. Saan mo't siguro? Makaawat damat no ibagata nga awan pa'y aramaten ta. Nga ta. Wen, siyak ti makaamu kadananang kantatang ko. Tinapatag, maamuandan ang nagkinawatan ta. Tapno, nawaya ka lata nga umay ijay balay, iti anyaman nga oras. Tani, siyak latan ti umay diti balayo. Sigurado nga ada maibagbaga dagiti kakaaroba dito eh. Awan bibiyang laka data. Awan matdaldala pusen ta tao. Ang amala. Agpudnutan to nga ruden kadagiti dadakal mo. Nakaumay kamot dado barok. Anyat masapul mo. Nagkuyog kayo mga imay dito'y balay. Biday. Dadaw. Ay, nagapuan yaw. Saan kami ngagpalpalikaw pa'y, nanang, tatang. At dan nagkinaawatan mi kanidado. Agayan ayat kami. Anya? Ay, Ipakpakauna ko nana, tata. Awan pa'y urnong ko. Iso nga awan pa'y gastusag amang kasar ka ni biday. Iso pangasiw, di na kami kumaapurain ngagkasara. ay di ka madanagan dado. Saan may nga ramay ti kasta. Ay may mayat kit di pa'y saan kayon ngagkasar. Ha? Ay, nanang, anya mo't dahitan nga ipagbagayo.
Kano pa nga da nagkinaawatan yaw? Nabayagan tatang. Talo abulanan. Anya. Apay nga, di mi nakita ang nag-aram ni Dadokan ka. Di mo imay duti balay. Sa dinaw, tinangaraman na kan ka. Di tayo ikigid lang. Ha? Ala ni tatang, tila ibagbagada. Saan mo't Cellphone itan ti komunikasyon dagiti tattao. Ay, bakit? Ingka man asahan tayo badang kaw. Patadang mong iti hustaw. Sige lakay, mano abadang. Asaam amin tayo talo abadang kaw. Matong lakay. Ay, tayo wasay pa'y gayam. Asaam, wag. Wag! Ay, biday, apay nga asaan dati badang. Asino ti badangan dangay? Agsublikan to inton malam. Imposible adi pa'y lamangir na day jay adadaw itinangag na abadang. Apay tatang, di yung kadikayat ni Dado nga para kanya. Saan? Nakarkaro asaan kanyak, biday. Apay ngay, kat nasingpat mo't ni Dado, nanang. Nasingpet no nakaturog. Di mi kaya ti makamanugang iti adabagbagtit na no nabartag. Tatang, Apay, nalipata mo ti inaramid ni Dado iti nabartag. Kinamat-kamat na dagiti tanod dito'y barangay tayaw. Kinarit-karit na ida. Ay, imamaday jay. Ragpada da iti ama na bumagtait no malaukan iti arak ti darada. naminsan laeng mo't na napasamak day jay tatang. What? Sigurado nga ulitin ng tumanay. Iso ang sinam ni Dadaw. Di mi kayat kininanang mo da dyan lalaki. Ni Raimundo lang ang taklunaw. Tanapingat ngagdatdaton kan kaday jay. Manjak! Anyamot day jay ngay, kulapit. Kasla maitayab no agangin. Naimbag ni Dado ta maskulado. Natayag pa. Saan aga po tamatsaw kat kaya tamutan? Hay, sinam kit di da dyan lalaki. Dado, ilimod talaangan ti panagkasarta. Tapno awanan ti maaramidan dananang kantatang ko. Kayat ko ngam, anya nga iti gastusan ta. Saan tapay mo't nga agparti? Agkasarta laeng. Mabalin ayat ti kasta. Kat mabalin kan maysa, no agparti wenno agpapasken ta. Saanan ama ko na secret marriage. Ha? Akit ala. No mabalin gayam ti kasta, di ison ti aramiden ta. Hinawanan lakay. Ay, hawanin na talaga. Bakit? Nalpasan ti raya-raya. Ay, Nagkasarta magaya man iti limad. ay, uwan nga rod. Sinukir na ta dyanak ta. Na in love unay iti dayjay adadaw. Dayjay tu mata nagdadak kalamasal na. Iso ti pinanggayuman ay tanak ta. Kasla makit-kita ko ti masakbayan ti anak ta iti dayjay ataw. Uray siya ka. Kasla makit kita kunti lang at anak tayo ti masakbayan. May imagine kunti kinakutong na. Nagado ti kamool na. Kan bimakit iti usto ti ropa na. Gapoy ti nakaro akong sumisyon na. Ay, awanan ti maramidan ta. Nagkasardan. Iso nga awatan talatan ti amin. Dito'y balay ti pagnaidan ta, biday. Diyak kayat ti agawid iti balayo. Uwan Dado, dito'y ti pagnaidan ta. Ano sam ati panagbiagmi ka ni tatang ko? Sa marigrigat kami lang. Ay na, agpapada tayo. Uray da kami, marigrigat kami mo't. Ay! Martin na turan! Ala Dado, nabartamanan ni tatang mo. Ala, sumraktan iti sila. Aglamang ta, taamang ano, data ti pagtripan ni tatang. At to yan ti balon mo ama pa nagtrabaho. Pagkikargam di tabag ko, biday. Uwan lakay. Mabayag ka di pa malpas di kabkabitsin nyo akalsada? Makalawas pa siguro, saan tumalpas dahi siya? Ala, agan anos ka Dado Ano sampay laeng ti makipurdi ang agkabiti. Uy,
Sarabalet, enjoy. Ando kami nagtatrabaho, isa naragsak. Alang nga rod, mapankan. Tapno di ka maladaw. Uwan ba kay? Anyat kahit mo asidan inton malam, ta dumagasak ijay talipapa. Kumpurminton at igatangam. No, anyat kayat mo asidaan, kayat kumutan lakay. Hey, Bilay! Lukat ng dalay! Ha? Ala, ni Dado day jaya. Agong ungat samay. Inaklo ka ta na dagos tiri daw. Ay. Apa yung Dado? Apa yung agong ungat ka? Apa yang nakatrang katiri daw? Antay lemang mo di taon na kanya, ha? Ha? Adaya! Ala, awan! Intrang kaklaang, itay nagdigusak. Ulbot na! Anay ko? Tibibig ko! Abay, tinanog mo, tibibig ko ngay! Anay ko? Bimtaksan! Basta ti manghanap, ti manglilipot. Kayat mo pa, ha? Sana, Dado. Alala, sumrakan. Agpalas kan. Abay nga, minanagbartag ka! Ang bibiyang mo! Di mo mo't ay baliktad na kita tugaw! Anya ka kadi! Kayat ko ti gulaw! Kayat ko ti makibuksing! Ang buksing kami tayo! Tingnan! Anyat kay kayak ngaykin ka! Kat nagdakalan ka atao! Ang buksing takunak! Lumaban ka! Sige! Laban kami tayo! Laban! Awan kay kayakin ka! Kasta gayam, ha? Paimanta alag ti sintron ko! Parigatan ka ito, babay! Ay, delikado! Riingak ni tata ang taag paaraya takkan ko na! Nanang! Na, ni, apa yan? Anyat sang biday. Anya day takarga ta sinusuon mo at traveling bag. Papanam. Sina ako ni Dado, nanang! Anya! Ay, ala, sobrang kapapay. Umay ka. Ay na. Nang nabartag manen, kat nagwala-wala idirabi eh. Dinanog-danog nakpay. Madya ako, nanang. Kabut-butang gigayam ni Dado no mabartag. Ay, daytan, ti bagbagami idi kan ni tatang mo. Ay, sapay nagkasal kayon. Subag kan ngamin. Basta sinakon ni Dado, nanang. Manjakon! Kanya kay ita. Hustaw ti imbagami kaninanang mo iday. Damdamo yung pailatyag din na. Ngemrim waran ti puno aburik ti asawam. Agbabawi ak anak ikalay sa kankwa na tatang. Day tati maganap tinatangkan ti ulo na. Basol mo mula nga. Agurnungak tatang. Taipaanal kunto ti kasarmi. Sa agabrudak. Tapno makaurnungak. Makamu ka. Pagan anom ti makidinakan kuanan no kasta nga apain na ka. Tulungan dak man na maka-abroad. Agabrudak laangan. Mala. No kasta ti kayat mau. Sige. Suportaran da ka anak ka. Naimbag nga orasyon, nanang. Nay, apay nga da kadadaw. Anyat masapul mo. Umay ko kumasukulan ni Biday, nanang. Agawin kami ni Balay. Ay, di nan kayat tagsublikan ka. Kayat nanti makisinakan ka. Kasarita ko man ni Biday, nanang. Ay sanan, pumanaw kan, tandi na kan kayat anak ko. Kalpasan ti panangapam kan kwa na, umay musukon-sukunan. Ay awanan, hindi na kan kayat anak may dadaw. Ha? Ala nanang, inkay ituloy yung tiar aramidan nyo. Tasyak ti makaam mo na makisarita kan ni Dado. Pagawid mo day tataw. Biday ang sawak. Agawit ta ko man. Pakawanan na ako. Diyak ingagarap niya amin. Ay, ayatan ka, Biday. Nagpapukis ka, Dado? Ha? Ay, well,
Impukisak ti panangsukon ko ken ka. Ada nga natin maer ka dita pukis mo. Kan nangalam dita sandong. Ay, ginatang ko itay napanak nagpapukis. Ay, bagbagay mo ngamin. Tarumwar dagiti nagdadakkel muscle mo. Talaga ngayon gagarak kinagsandaw. Tapno makitam na gito pagpatpatayang matadak kalamasal ko. Ay na. Namiss kunday ta muscle. Ay, sus. Di mo kundutan tamasal ko Ang mga no aglam Ala. Agawid ta nga ruden, dado. Napanandya anak mo. Apay ngawan dito'y balay. Nagawid na. Imay sinukon ni Dado. Anya! Ay, kunak man no sinaan nanday di adadaw. Pinagkitaan na lay ti muscle ako nagsublima nun. Ah, Sinusuon naman ang tay traveling bagnan. anya! Ay, kunana pa'y nga agabraw. Anya nga agabrod. Awanan Tanagkapyada man na ni Je bagtit nga asawa na. Na, apay narabyan ka nagawid. Kinapay Jack makontak ti cellphone mo. Naggapuham. Kumarit ka, ha? Ah? Sparring ta. Di ka agidoron Anya ka ba't tandado? Makadandanog ka nga ron. Ang kakatalti makatumanog. Inka manganan. Saka maturog. Tapno mausawan ka. Di nakmandaran. Tapisan kang tupay. Basta mabartig ka, kasta ka. Hmm. Kasla saan asika ni dado nga asawa. Na- Nagalas ti aramid mo no nabartig ka. Anya? Anay ko! Sika at tinaalas ti aramid na. Naglaad ka pa'y. Sige, tinalaad! Tanalaad ti ugalim! Anya? Di nakpagsunit ti kasta, ha? Titiimat na do! Masagsagit ka na! Nanang! Nay, anya man ti sangsangita mon. Kan nagdakkal man ang ta sinusuon mo at traveling bag mon. Pinanawa ko ni Dado, nanang! Sinaakon! Manjakon! Nagalas ti ugali na. Apay, anya man ti naramid na kankanaya. Nablunsan to'y ima, katiniritir na nanang. Kan sinipat-sipat nakmanan. Anya? Ay, nukas tama lang, idarumaon. Uy, nanang! Idarom ko talaga ti awanan bae na lalaki. Gabo iti pa ng kagkabil naman ang kanyang. I miss you, pinay asawa. Pakawanan na kumahal. Di nakarakupan tado. Diyak ukasan to'y arakop ko. Aging ka mapakawanak. Ay, ayatan ka. Sorry ka din, Bartag ko la dahi jay. Kadigdigos mun sa dado. Ay, uwan pa kayo. Nabangluak ka di, ha? Owen nga rod. Kan, apaya naka-boxer shorts ka laang ngay may dito'y balay. Nagdagaang namin. Ngala, agawitan wain. Magbalbaliw ako, promise. Mala, mabitlaang nga rod. Tay nakalaan ti traveling bag ko. Bukasta, nagsublimanin iti asawa na. Wen lakay. Sinusuon naman ang tay dakkalabag na nagawid. Ay, sana mabalin da ito'y. Suruten ta di anak ta. Yawid min ti anak may dadaw. Mayat ka man kan saan. Masapul nga agsina kayon kini biday. Wen Dadaw. Isunto mala parigata miti kabel. Matruma ti anak may itidan na miti kastangar aramidam. Pakawanan da ko mananang, tatang. Ikarik, agbalbaliw akon. Diakon aramidan tikas jay. Basta yawid min tanak may. Alabiday, agrubwat ka tagawid tayo ni Jebalay. Kandimat ko nam ngay darum mo day tataw. Kuyo ganda ka mapanagdarap. Saanan nanang nagkarimot ni Dadong agbalbaliwan? Kat
No, ulitin naman, hindi isunto ati panangidarom ko ken kuana. Sana na maulit dahil siya, Biday. Ay! Promise. Tinakpagpong tutay. Agawid tayon, biday. Di mo urayan nga uluden ka nga agawid. Manjak nga rod. Apay ay apilitin dak. Na, Agbalbaliw nga rodon ni Dadaw. Umutang ka, pari mataon. Ha? Ay, agpautang kaya, pare andong. Huwag ko mangaraw. Ay, problema, mano asino, ti pangipautangak iti kurta, ha? Ha? Ay, siyak man nga rin ti pautangan, pare. Apag isong, gipitak ita. Uray, 2,000 lang. Ha? Una yan, nagbasit. 20 mila, ha? Ha? Agba isong? Huwag ko na lang araw din. Uno saan, 30 milan ti utang mo. Anya? Ay, sana? Dakkel unay, pare. Jak kabailan na bayadan day ta. Uray, 20 mil lang. Alamat din, ha? Pari mataon. Agpagpakasi, ha? 30 milan ti utangan. Please. Ha? Alam na, paray. Paganak ka di mo, tayo. Nayunam ti utangan, tanay. Problema, manan mo pang usarak iti kwarta. agbayso ay ang agpapautang kano ni Andong, bete. Bagtit daging asawak nanang. Nay, tapay. Nakachamba iti mula na tarong. Imbes nga ibang kuna. Saan? Tamapan nakit ipapautangan. Anya, ay ibagang mga ruta umutang akmag. Jak amo ano at dapay. Bagtit nga raw. Kat numapan na ipilpilit nga ipapautang. Nga uray dida ko maumutang. Anya, Mapan na ipaspasin dayag ti kwartana, nanang. Hay, masurunak. ay katinalam ko man ata si kanti mangibang ko. Maala kaya. Kat nuuk-ukupan na ka na yun. Kaidaan na. No agsiar kan agdigos, itugtugot na ti kwartana. Ay, yan. Di na itadkan ka ang asawa na. Ngamno iti sa bale, ipilit na ngay pautang. Day tangarod kat nanang. Iso amabagbag tit sanje asawak. Gapo iti nakaro a kinapalangguad na. Ne, ada kay magaham dito pa kanan dito ili amang mangan. Uwan ba raw? Magan tayo, Wala pa, talagang umaya mo mangan. Ay, manu kay amay, napong imaw. Asino ka kadwayaw? Ay, nahalo kami. Kadwa ka na anak ko. Kakada ka na pukaw. Nakabayag ka yawn. Saan pa ay? Di kampay menalpasan akan baraw. Sige, di kagbayad na. Sakto agbayadan, tikin na niyaw. Ha? Ay, nagado kami. Kababait mo Uray saklat tante librem. Puwira nagiti kakadwa ko. Saan Basta bayada ka amin, nakin na niyaw, apong imaw. Ipakwin tayo iti kahira, ta siyak ti bahala. Nay, dakay magayam anti anay. Agawit kay matay. Magapon nyo ngay. Napan kami man nagpasyar. Kadwak dag ito'y kakasinsin ka. Ay, kastay ha? Mano kay aming gagakadwa ngay antay. Walo kami amain andong. Kaya nakabayad kay itipliti yaw. Tay saan pa'y? Madamdaman taon. Inton bumaba kamay. Sige, siya kung tagbayad antay. Ayan la. Ay, nagado kamay. No problem antay. Bayad. Siyam kami amin di tapo driver. Bayadak amin ti siyam. Kasinsin. Chimamba jay manugang mo nagmula iti tarunga. Maduma at ti kwartanan. Ang dinamagmatan dito'y lugar tayo ti kinabig time na. Wan siguro kasinsain. Kanayon kanupay nga kilibre. No da makita na nga mamuna, ilibre na ita, uray na gaduda. Ay nahawan makunak dita kasinsin aneng. No komentak dita. Anti aning, umutang akman pa'y iti bagasyo. Apay nga umutang ka. Kat nagaduti kwarta di asawam. Chimamban samot iti mula na atarong. Awanan ante, impautang na amin ang. Anya, apay nga'y. Apay, saan na nangibati iti para kada kayo? Awan ante, masurunak nga rod.
Aday pautang na, ngam awan mairimit na kanya. Ay, Nagunag manen ti sinnaay mo. Naibos man nga minon ti kwartam. ay, huwag nga raw. Ang sa nabalit na nakatulong nga magkiday. Nagpautang nga kadagitag kasapulan. Kan nailibre dagiti awanan. Ngam awan mo't imbatim aparaken ka. Nagbambanugam a kwarta. Ngam sabali ti nairanod. Di ka man nagkasta-kasta, tama di tiyagim imo. Bakit? Pasikat ka kit di ah. Nga uray awan mo't maipasikat mo. Sa nabalay, tagmulak manan itinatang. Nayuna man ti mulak. Tapno umado ti apitan. Adamanan boxing inton Domingo. Makipinnosta ka, andaw. Ha? Ay, una niya. Intong Domingo maghahantay buksingan. Sige, makipinlosta man. Kain mo gayam. Isungay maya, tao may ko itad dya inutang ko kanyam. Bayada kon. Ha? Apay, di mo kasapulan na ay. Sanain. Diyak pa'y kumalaan. Diyak magsingsingir pa'y. Iuray di mong bayaran, kaayos lang paray. Ay isa na. Nagbambanugam dati ako kwarta. Libre ki din. Te, alam mo. Usaran pa yan, ha? Sanain. Alamon paray. Sige, ang araw. Ay, diyak kumalaan, ipapili mo, Mike. Di, sige. Awatan nga raw paray. Ay, problema man ang araw. No niya pangigatangak iti daytag. Ay, amukaw. Iposta langan. Ay bitay, nangabak mo kano ni andong iti pusta ti bukseng. Nakipusta yan nanang. Kuwan, ay na, dayjay store. Madamamanan, di pa nang iwaras na iti napangabakan na. Anya? Ay na, sumrumanan ti kinapangas di asawa mon bitay. Feeling rich siya talaga. Kanayon nga giwaras iti kwarta, nga mawag mo na ima sa sidan na. Ay, una yun dahi ang tao. Dila agbain iti kasjay nga aramidan na. Ay na, masurunak manan nanang. Adde pa barato na, ngam awan igatang na iti masida. Ay na, tinasaya ating kasurutan ni J-Store. Sakbaya may bus ti kwarta na. Unay matikas tangan aramida mo andong. Amom abasitan ti bagas tayo. Awan pa yan masapsapol iti kusina. Ngam inuwaras mo manan ti kwartam. Di ka kadiagungungay tayong batsyang kakwartam. Nay, ataman nay. Na, limlim agasaut. Kurang pa'y nga igatang iti bagas kan masida. Awan pa'y sabunan a paglaba. Ay, kaya nanay mo na bakay. Unay ka na ya. Aginot ka kaday. Ha? Kastam kit di ah. Adda iwaras mo iti tao. Ngam siya kung asawam, awan maitid mo. Ikataman ti kastang ugalim si kabitay. Rupak kwarta ka una yan. Ha? Agululi magkailangan kahit, nay. Nabayagan na madmadlaw ko, day takang ka. Rupat kwarta ka nga asawa. Day tati ka gurgura, kiti may sataaw. Uraya mga day tagkukang ka. Nod na, nasayaat. No awan, di nasaya alata, ha? Anya! Ni, nagtar ka mo't tanin sa nandong. Sigo minsan. Apay talamad lamaw. Wang nga raw, mayat nga mintapurmam itakal. Nyong. Nagpipintas na kita kawusmaw. Pasig a branded. Manipod ka lugong aging ti sapatos. Ay, kawa na. Dagito yung kakangin, ang arwa, tagti mangi pagpapugi kanya. Diyak maus-usar dagito kay. Ita lang nga usar manay. Imbag nga ro, tagya imbasura iday. Na, apengay nga ibasuram ka nangina dagita. Diyak nga ro maus-usar. Kipadawa mo lang nga nakasinsen. Sayang no ibasuram. Ay, apay kaya mau. Ha? Ay, kawa na. Itad mo aya? Ay, kawa na. Itag ko kangkan. Nagaduti kastoy abadaw. Ay, sige nga raw, taitad ko kanila kay ikaw. Tapadasan naman mo tagsuot iti branded kan nginginaan. Dayjay lang ang tinapintas abadong. Ngam impadawat mo pa lang. Diyak nga ro, kaya timang pae itipadak at haaw. Maditiag imimaw. Kaya may isa, manumula pinaggatang ko iti jay-jay ngay. Nalakalahay nga tawag-wag dagi jay bagay. Tiyam muda ke branyaw a ginatang kao. Di da mau a ginatang ko tiwagwag. Ore man, kakaisuna ang nakatsamba ka itinalaka a branded. Impadawa mo kiday. Ay talaga akit di adi kag pampanunot andong. Apay ayakas ta ka?
Nagsasaw ka kaslawan pulos amaw. Tagibas sitam nag-unay asawam. Apit na nagbabati pa nagkikita ko niya kan? Sika siguro ati sa ngagpampanunaw. Ha? Diyak ka mo ka? Tapno di ka sumana wakas na. Sumapol ka iti pangganam. Tapno da kwartam. Tapno sang ka mang namnamalang iti maitad ko kwarta. Anya, agtrabaho ka kunam. Kat kasanon nga dagiti duwang anak mo. Panawa mida. Wala nang. Da kayo pala ti pangibatyak kadagiti ubing. Tabisimot ni Andong ijay talon. Pagtrabaho maya. Ijay lugar ti kumarek, nanang. Pabrika ti pagtrabahuan mi. Libre ti pagnaadan mi ijay. Iso apat yak amakurno nga. Ay na, kasimot dagiti apukok. Ano panawam ida? Diyak kumamot ida kaya't apanawan Nga mabainak ngamin kiniandong, nanang. Ibagbaga na arupat kwarta. Isong agtrabaho ak manlangan. Tapno awan may ibagbaga na. Na, nagalas katikas ta nga aramid ti asawa mo. Si kapayan di pagbalinan na arupat kwarta. No'y katan na kumatiki na pangas na di, umdas kumamot ti matmatgadan na para iti pamilya na. Kasanaw, numakay gamit ti kwarta, iwaras nan. Ako namlan isun ti kabaknangan di ti lubong. Pangas sa lalaki. Ni, papa na minsan, maluman. Ay kayo naman nagdalusan na ijimulak anatang. Nanginak iti preso tinatang itainsan. Iswa dalaw sa kanaimbag dagiti mulak, tapno adon to ti bunga da. Ay na maluman insan, intun bigatan Maday, sayang ti oras insan. Diyak kayat ti maistambay. Kin sambutak adalusan ti garding kaw. Tanay, agmulak manan intong bigat. Ay na, naggagat kang agmula-mula insan. Siguro, adun ti urnong mau. Tagsasaruno mo ti panaglakom iti bunga dagiti natang mau. Ay, kawin na insan. Iso nga ron da jak amo ti pangus-usarak iti kwarta kaw. Na, Napunno nga ron tay pasbok kaw. Sinagsad ko pa yan. na, agasam man. Ay, ado talagang ti urnong mo insan. Ti amo dagiti tao ka adu urnong kaw. Talaga big time ti pagkikitaan da kanya kaw. Iso nga masapol nga agmulak iti adaw. Tapno dalat ta maipabarataw kadagiti nalay ngagkikail. Diyak kaya nga ipadlaw nga agri-gri ka ta. Iso nga agmula man iti daw. Tapno dalat ta pangalak iti kwartak nga ipadawat kaw. Kadagiti agdadawat. Dagiti rupat kwarta akakalugara. Aw! Aday tanay kakabsat. Gimata nga kiti merindayaw. Kaya manang kayo na ha? Kakaiso na nagkikita tayo dito, store. Ano, na yun. Simbambakan sa kano iti presyo tinatangan daw. Wanaan tay. Ang ure man awan ilakok anatan ka makailibre alatamay. Way, mga kayaw. Nukurang nga kayo pagayaw lang. Agorder tayo pa, itinayo na. Tigatang ang arudan ay itigatas dagijay anak mo. Ay na, mamumadang arot itigatas ay. Uray dala masarsarban itigatas. Kasanaw, nagado tigatas si Jabalay. Naumadaan. Anya? Ay, sino nga iti sumurok kanya? Agpailyak ita. Agilibriyak iti lunch. Ay, Sige. Mang para kayo niti pagluganan tayo, tayo libre kay man. Awang ngamin pangusarak iti kwartak, isong ilibre kay man. Ngam, ibusin nyo pa yata, ginatang ko merienda yaw. Ta, sayang may. Nukas na. Saan amang mangtad ni Andong iti para kadagiti anak may nanang? ay na, mangtad matang, am sagpaminsan. Mangtad lay ti saggay sa day ti biskwit kan Diyos. Tay jay laang, awanan. Anya? Saan amang tad iti paggatang nyo iti sidain nyo kadagiti anak may? Ay na, pulos. Adaya itad na kaawan. Adamay itad na kadagiti istambay ang marite si J-Store. Hangam kadagiti anak na awan na pulos. Anyan? Diya ka muna niya, klase ti panagpampanunot at day tasawang bitay. Adan sa magbagbagtig na agpaisaw. Hey, makapasurun nga ruday di nga andong nanang. Maumuma akon iti kasjay nga style na. Kat, naimbag no kanayon namot asarong karan dagiti anak mi di tabalayaw. Umumay matangam, mapagbiit lang. Di na payalangan nagiti ubeng. Busy ka no, di garden na. Hay,
Busy nga agpaado iti kwartana, tapno adda maiparamag na. Wen nga roda, ay na, di lagbay ni ti kasya nga raramidin na. At dan sa mga agpay so tama di utak nan. Ala, urayan nyo ti ipawit ko a kwartana nang. Igatangan nyo dagiti anak ko iti gatas da. Sige anak ko. Hindi mo ipawit amin na sweldo mangibati kay di parakan ka. Wala nang, talagang agur-urno nga. Kakaiso na medyo dakkel ti sweldok dito. Iso agun dawayak ti agurno, nanang. Kano di piyesta, di ka bang ibang barangay, paray? Ay, inton maminsan nabigatan paray. Diyan mapan. Awang makwartak. Mapanta sakti tayo, paray. Ha? Ay, kababayan mo paray. Anya? Agkumpare ta, mabayang kapay lang. Ilibre ka iti shot. Makipinos ta ataman, paray. Bareng agdoble ti kwartada. Ha? Apay, adaya kwartan paray. Ay kada, kano pa imot, ano ibusanak iti kwarta? Ay na, may busan amin ang mga opisina. Ngam no siya, nibar. Ah, ay, naimbag ka pay. Adulat tati kwartan paray. Katsimpri, ha? Diyan nga rod amot, ipang-usarak iti kwarta kaon. Iso nga ipapautang, kun ipapadawak kuno dagduma. Ay, ke, mapantarod makipiyesta. Huwag ka day, sakti sagaut, ado ti kwarta. Lumabasak pa yan ti anay. Nay, papa naman daw. Pumanag na ka, kat nagpigsa tito daw. Inak agapit iti mulak anateng antay. Agbagbagyaw, agapit ka. Itantan mo pa'y lang. Sambutat tiaglakaw. Siya la tiaglakaw. Sigurado ang nangina, tawang kadwa nga aglakaw. Tangruna ka na agbagbagyaw tay. Anya, ay na, nagpigsa tito daw baraw. Oh, sa nabalay. Todo la day taantay. Ay, malamina mo din yung. Ano sa kaon? Ay, sa nabalay ta. Naburas ko maamin ng abunga dagiti mulak anatay. Ay, baklayak ti nga sakaw. Tasubdak inton madamdama ti tagduma. Ops! Ay na. Masapol ang makalako ha, kanay. Namnaman di kumpare, ti papamili pestahan. Sapay yung kari kasyak ti tayo. So, masapol ang makalako ha. Ay, nagkalis ti dala na. Ay, dito mo sumargan dito daw. Ay, sapay rangkis to'y dalan nagpababa. Ay na, dito'y magamin kaya ang t-shirt kat dalan. Ay na. Ay, may galisang matan! Ay! Bitay bakit? Ay na. Nasaya at na nakariin kan andong. Sa dino, ay tayang kaw. Adda ka diti ospital. Intaray da ka dagiti kakalugaran tayo. Tanatin nagkay gerang kays. Naimbag tada nakakita kan ka. Tanuawan, ay jaklam mo. Ay, wine, malagip ka. Ay, galisa nga main. Kahit kumusta ngayon. Kumusta ka no? Ay, ti kasasagaw. Natukol ti kanawan nga imam. Ken adda na fracture ato lang iti bukot mo. Anya? Ay, iso mo ilagay, man nagsakit ti intiro bagay. Ay, nga napasamag ti kastoy kanya bagay. Kat basol mo Tamong nagtutudo. Ngumnapan ka, igigarden mo. Dakkel ti magastos dito ospital. Adda urnong mo agastusam ditoy. Awan pangasim bagay. Agdiskitar ka iti kwarta. Pagpagas ka. Takaya ko ti agpaimbag. Ay, jak kayat ti umutang. Kenjak kayat akistayan di urnong ko. Tapara kadagiti anak ta dayjay. Para iti panagadal danto. No kayat mo, ilako mo jay dua anwang mo. Taiso ti pagpaagas mo dito ospital andong. Anya? Wanin na? Tinapatag kaging bagak pa'y bakit? Day tangamin kat. Di ka ngamin nagurnong idi. Day talak kinapangas mo ti. Gusto mo din na bagay? Di nagsir mo na nain. Sorry ka din. Pakawanan na ka din bagay. Naimbag na orasyo, Nana Maria. Mabalin ti umay? Ay kawan sumrag ka Gino Barok. Agyamanak, Nana. Malaw may ka.
Nagdugaw ka. Ni ka di Krisa ti masapul mo, baro. Uwan ko man, Nana. Adda ka di? Ay, ada. Ada ijay silid na. Agsil-silphone. Mabitlaan tayo baka. Masadutak arumar, makaturturo ka. Didak paruwaran dito'y silad ko. Awan oras ko asumango iti asino man abisita dita. Ha? Ay, sige, Nana. Baliwak to lang ang tagpasyar. Tamangan makadisturbo akin ni Krisa. Ay na, pasensya kan Gino Ay, awawatam lata kumanda anak ko Kan, ibati kong to ginatang ko a burger kan ice cream. Kanan yung tulatan kini Krisa, Nana. Ay na, yawid mo, unta di nakamutsang wandi anak ko, baro. Ay, saanin, Nana? Para kada kayo kini Krisa, dayta. At damat ginatang ko para ijebalay, Nana. Anya matikas ta nga style mon, Krisa. Nabainan pa'y piman ni Gino iti naramid mo. Pagan ano ko maday di tao. Kanayon ko lang aruden ako silapan. Ngam di pa'y lamang rik namot. Ay na, Krisa, sana nasayati kas ta nga ugalim Ay, agsupla-suplada ka kidain. No di mo ida kaya at kasarita mi tinasayaat. Sana kasta supsuplada am ida. Dagulit damat ngamin. Ay kataganos ka da kursunada da kakat nga rodanak ko. No awan pa nagayat mo kadakwada ibagam itinasayaat, di ka agungungat. Ha! Kasursurun akit kitaan ti panagrup-rupa da. Uray kumamat no gwapo kan bak nang da. Ha? Intun maminsan nga umay mananday di Gino. Ibagayot awanak. Diyo paspastrikan dito'y balay. Ayun ganyam. Kanin tayo ati ice cream. Kamarunawan. Sayang. Ha? Naimas nga iparis dita burger aginatang ni Gino. Mangantayon ananang. Tapag isong mabisinak manun. Naa! Naimbag nga oras mo, Krisa. Ay, nanang! Umay kayo! Adda ni Tata Sani! Nanang! Adda sa nga iliyo! Mabit lang at nagdigdig usap. Urayin yun ni nanang ko, Tata, Tagdigdigos pa eh. Ikwa. Isaan aninanang mo tigagarak. Nanang! Darasin nyo ata ni! Matiktikanan ni Tata Sani. Sige, Tata. Urayin yun dito'y balkon ni nanang ko, Taddak pa'y aramida. Ay, ni Krisa kumatigagarak, Maria. Wen, amok day ta sanay. Tamo ka kursunadam dya anak ko. Hanggang timaray mutan. Ha? Nay, ay napanan na ngay. Nagnaijay kusina. Napan siguro di ta karo ba Aniya? Ay, di naksamot kaya't jay anak mo, Maria. Ay, di ka kayat nga upayan sanay ang napili dya anak ko. Amom mo ti kinasuplada na. Nang runa no may papaniti lalaki. Maria. Ay nagsaysayang kalay ti oras mo kung na. Iso pa nagkunak, sumapul ka langan iti sabaling armam. Saan lang nga oras ti saysayangam iti anak ko? Pati kwartam. Tatunggal lumay ka kadaytad mo pasarabom kang na. Sayang. Ay, oray ko nusangwan na. Kaya't ko amang ngagan amis mo kan kuana. No talaga, adinak kayat. Di namot nga rod kayat ti sumango kan kasanay. Taaglibas mo ta pumanaw no sarong karam. Ay, anyan. Ay, nga mala. Saan ka mapukawan ni tinamnama, Maria? Barang no sangon naktumatlaang. Ay, kanuan gayam. Ibati kon to'y pasarabok kin ni Krisa. May sa kilo abang aos. May sa karton adunat. Ken may sa kilo a grapes. Ha? Ay na, kababainan kan kasani. Tila may titid mo iti anak ko. Kadi nakamot kaya tasangwad. Sana balen. Basta ibagamtukan ko na nga inted kaw dagita. Ay na, nagsamit mo't dayto agripsan.
Nanang, umay kamat mga nun tanay. Maibusan kayo, nagkapoy-kapoy kayo. Ay, Anyat sinaayan nyo di tayo. katsi ka Itartarayam di tao no may sumarungkar. Ngam nagrawat ka matamang ibus iti pasarabo na kan ka. Kat kanin tayo tainted ang arod. Alangan nga ibulang tayo. Wanagam sangwam kumamit ida, ano kas tiya sa rungkaran da ka? Ay nananang, nudyak sinango ida. Kaawatan adyak kayat ida. Kan may sa, alangan mo't nga ibulang tayo dagiti ited da amakan. Kanin tayo Anyaya ti sapsapulam iti may sa lalaki, Krisa. Di ka pilamang pili ka dagiti agararam kan ka. Mapmapanan ti tawan. Apay, kayat mo ti mabakatan na balasang. Ay, manjak mo't na. Jak kayat ti agbaa ka niya. Kayat kumit ti agpamilya Kat sa di ka makinubyo. At dami ng asawa mi agagayim mo. Si kalatawanan. Ay na, jak pa'y nakita tay dream boy kong friend. Apay, anya nga minanya ti dream boy mo. Gwapa, ano baknang? Gwapo kan baknang. Di adan, kan siyempre, nasingpet. Anya? Ay, sus, di ka una agarapa, apren. Narigat ambisyo sa unay. Ay na, kakaiso na alibre ti agambisyon, friend. Ay na, mabakitan ka balasang no na nga to unay ti standard mo. Ay, basta, urayak nga dagaram kanyak akasta, friend. Napintasak mat. Padyak nga da gusto kanyak a professional. Nga uray awan ti inturpos ko a kurso. Ngamin, napintasak, friend. Ay, agawid akit din. Tanabanuga kun nga agis strolling dito'y plaza. Ay, no adda ko mga minlugan ko man. Mayat ko ma. Awan man. Ay, kaano aya ang maadda anak itilugan. Daytay ko makatumpo nga iti professional nga asawa ka. Taybak na. Ay na, nagmayat kat ko man. Ha? Aljon? Si Kadaytan? Uwan, Krisa. Ala, limok magka. Iso adandan ni di ka nailasin. Kan nabayagan adita nagkita. Kunakit di ano nag-abroad ka. Well, nag-abroad ak edi. Yung edi nagawid ak. Intuloy ko tinag-eskwela. Aging ka nakaturposak. Kasta aya. Ay, isumit lagayam anak ka uniform ka iti uniform ti pulis. Balasang kabay? Wen Aljon, si kangay, nangasawa kan? Baruak pa, Krisa. Ha? Talaga? Well, ay, intaman pa yung merienda. Pag istoryahan ta, Krisa. Uray ta paawid ak mo ten. Eksakto lang amin anakita ka. Sige, intan Aljon. No, kasta? Nagkita kayo kun ni Aljon, Krisa? One friend, katay na, ad-adati mercy ka. Kastaya? Ang uray ka. Di mo't ka na yun nasupladami di tayo jay. Saan mo pagananaw? Ay na, di mo ipalagip tinapalabas, friend. Lipatan mo dagit na. Ha? Ay na, di mo lam mo. Kanayonan nga agchat kanya. Kan pasaray ipasagid na ti panagaram na kanya. Anya? Kayat mo man? Ay na, saan ko nga ugali tagpakipot? Aklo nakadagos ni Aljon, nagdaton kanya. Nanang, ada kadwak asin mangpet. Ni Aljon, nobyok. Ha? Agmanok nga na. Ay, God bless you, Barak. Si katay kadalan ni Chris sa iti high school, day. Uwan na. Ay nananang, sir ko na yumatkin ni Aljon tapulis ni Aljon. Ha? Ala, tilay bagbagamat, Krisa. Kababain. Ay na, basta siya, proud ak unay kan ka, Aljon. Ay ka na imbagmanta kinayat mo latat ya anak ko nga uray sa na professional lakas kan ka, Barak. Ay na, nabayagan nga agayat ni Aljon kanyak nanang. High school kami pa ila idi crush na. Ha? Ay, nala. Ingkakit mang isaganan iti merienda tinobyo manakaw.
Wen, kadwak ni Aljon, may asawa to be. Ay, kumusta nga Sir Aljon? Di na ko manawagan ni ti sir. Kas kalasab sa bali. Kasta tirong mga mayawag kang kata, pulis ka kang aroden, sir. Sige friend, mapan kamin. Saan kami nga agbayag? Tadapay papanan mi. Sige, ingat kayo. Nasaya at nakita da ka dito, Gino. Ha? Sino nga itakaduam, Krisa? Nobyo. Gino, professional to nobyo. Honey, iso ni Gino. May sakadagiti admirer ko. Nice meeting you, bro. Kastamat, sir. O sige, panawan da kan. Tagpaili kami pa'y Gino. Ala, mapantanhan. Aday tan di tricycle, honey. Parahan tan. Para! Ay, agpaili ka, Krisa. Wan tata, aywan, kadwak ti boyfriend ko, ni Aljon. Ha? Ay, nukasta, adan nobyam. Wan tata, professional ni Aljon. Ay, kasta ka day. Uwan gayam, adapay itulod ka. Ay, jak pay agpaili, Krisa. Mangkita kayo lagan, iti sa bali, pagluganan diyaw. Di mo ko manibagbaga professional kadagiti amom, Krisa. Kababain. Anya ko mati kababain iti dayt na. Rumbangkit di ko ma-proud ka Ang mga nibagadang agpalpalastugak. Diyak kaya ti kastahan eh. Very humble ka mat na una, yani. Kat kasano, tulagan tayo ka din ti kalay sata. Sika man. Palubusan na ka din ni nanang mo ang mag-asawa? Ay nabayagan Siyaklatag madmadi, tawan magusto kadagiti agar-aram kanya. Si kalaang ti kinayat ko, Aljon. O sige. Dumanon kami nga rodan, honey. Ikasano ngay anak ko. Kinilumot ka no akarni tigatangan tayo inton kasaryo. Ay naawan problema iti dayta nanang. Practical ti biag itan. Kan naku napay da Aljon ada tayo lakano tagsasango inton kasaryo. Wen, tasayang di igatang iti baboy kas kadanwang. Pangrugyan milangan May kawan na. Sa bagay, tinapatag, agkasar kayon, tanay. Kanayo nanti pa nagkuyog yaw. Dakal madgayam ti balayo, Aljon. Wala ni. Dito'y tinapanan ti kwarta. Nukas na. Sika tinaggastos dito Wen, iso na lang ta ado kami agnanay dito'y. Siyam kami agkakapsat. Kat adamin dagiti pamilyada dito'y. Anya, nukas na. Ado tayo ngagkakabalay, Aljon. Wen, bakit? Anong santa na? Sana bali? Ta dabukod ta asilid dito'y. Kasimot ngaming dagiti kakapsat ko. Siyak lang tinamlaman da makatulong katakwada. Awan trabaho da. Anya, apay ngay adida sumapol iti pagtrabahuan da. Adamot kit di pakipurpurdiyaan da no minsan. Anya, Isasapay ko ma, tamano samtiag na dito balay mi, Krisa. Balay tayo, kunak kuma. nagsweldo kan, Aljon. Manon abulan nga agdandan nata. Ngam di ka pa'y nagrimit iti sweldong kanya. Basit lang amin ti mapatbati ti sweldo, bakit? Ta, naglunak idi. Kat ibaw-bawas da iti sweldok tilon ko. Anya? Kat ti mapatbati sweldo, agdiretso iti dua aputot ko, iti ex-GF ko. Anya? No kasta? Adda ex-girlfriend mo? Kat adda duang anak yo? Uwan, honey. Saan kami nga agkaalaan? Iso nagsina kami idi. Ngamjak in kasar da jay. Tas ikagin nga rutin kasar ko, honey. Dagi jay anak ko ti supsuportarak.
Apay ngay, adi mo imbagbaga dagita kanya. Sorry, Krisa, ha? Nagamakak namin. Amangan mo sila anak. Ha? Pakawanan lang ko, Krisa. Okay? Kumusta ngay, friend? Agilibre ka mamot. Ay, awan kwarta. Anya? Di ka mamot. Sikat awang kwarta na, ha? Profesional di asawam. Apay, di na irim-rimit ti sweldo na kan kaya. Ay, saan man aday ta ti pagsaritaan ta? Mangibaga ka man kit di, no adda mom apagtrabahuan tagtrabaho ta.